may mga ano sila rival. Aminado si Zamboanga City Police Office OIC Police Colonel Alexander Lorenzo nga dakong hagit kanila ang problema sa politika sa silingang probinsya. Sama sa basilan nga nagkainit ang sitwasyon sa politika kapin duha ka bulan una ang eleksyon. Gani gipasidan-an na siya ni Police Brigadier General Franco Simborio, ang direktor sa PRO9, nga hatagan og prioridad ang seguridad sa Zamboanga City basin mag-abot sa syudad ang mga politiko sa laing lugar nga adunay bangi nga basin magpatay. Sama sa hitabo sa pagpamusil patay kang Albarca Basilan Mayor Daros Lajid, driver ni Akbar Municipality Mayor Ali Sali, samtang samaran pod si Mayor Sali niadtong bulan sa Disyembre tuig 2021. Sa localities nila dun sa areas nila, yes, especially dun sa Basilan, mga groups na ngayon na medyo mainit dun sa kanila, so baka mag-spill over yung kanilang conflict dito. That's why yan po ang aking major concern ngayon. And even the regional director, General Simborio, has ordered us na ito po yung aming focus para dapat namin bantayan. Aminado si Lorenzo nga paningkamutan nila nga dili maabot sa Zamboanga City ang bangi sa mga politiko gikan sa laing probinsya, hilabi na nga aduna kini mga balay sa syudad. Sa monitoring sa ZCPO, 43 ka mga mayor gikan sa silingang probinsya o munisipalidad ang nagpuyo sa Zamboanga City. Giistorya na sab ni Lorenzo ang halos politikong taga-laing lugar nga nagpuyo sa Zamboanga nga kung mahimo likayan nila ang kagubot. Gipasabot ni Lorenzo nga walay problema sa mga politiko sa Zamboanga o gani gilauman na nila ang malinaon nga piniliay.